Yang kagalingan ng labukan. Nag-wild siya, nag-wild. Mo ni manok nga ga-wild. Buhay siguro Oh, sa wild. lubog. Wa man po din nakainom ning manok ka, pero nabukan ay kagalingon. Sa gabal siguro siya paminaw ba? Hindi bang Mo ni sabo nga way kontra. Unsa ka na iyang gikalibgan? Paga, paga. Paga. Maglabad na lang ang ulos magtanaw aning manok ka. Maglabad ang ulos man ano magtanaw aning manok ka. Asa ka kitag manok ka magtuyok-tuyok, magsabong yang kontra, may kontra. Oops. Uy, kulba ding manok ka ni. Kondisyon siguro ni. Kaya na siya ba? Oh. Ganiyaran siya. Sa gabalan siguro na siya. Og dakpon ka na siya, muundang na siya pa. Hindi nga. Nga lang yung kukulig nga lang ng gawas kukulig. Mo ni yang style. Sibat siya. Sibot mag-ibo. Ay, saan? Tatay, saan matumbas tatay? Magilo ko Ano yung matumbas tatay. manok, patayan. Matumbas tatay.